Dan. Abang nga tuwang gusyo. Brad. Oh, ano yan saka? Nalagay ko ng break. Di mo, huwam na yung kwarta lagi, Brad. Huwam na sa kwarta. Huwam mo kwarta, hilom di ay. Yan ay mong katapulan, yan ay mong kapalahubog mo. Sige lang ka, huwam mo kwarta. Sama na na. Sabay. Ibaw bitaw ka nga. Turun lagi makaingon ka na kung tapulan ko kay sa may grado na ko. Sabay ko panghambog ito ko nga ko grado. Mo na nakadiferensya ni mo. Kaysa una pa eskwelahon ta sa unang tatay, magsigi ka magpanyabas. Digaan gani kagbaon. Imo na yung recess na yung imong paborito nga subject. Mo na nakadaot nimo ya karon ka human ng eskwela. Ako nga nilampos ko tuso ko kaning kamot. Ako imong hasulon. Bungot sa kog Ernesto ano ka? Ay ko sig yaw-yaw de bro. No? Oh, ako kurta. Sus mo ko kurta dire, ko kurta dire. Ito kag angkon daga igsoon di ka na ko igsoon ay. Kayo igsoon pata pre ta kagwapo na ko tanaw ko naong nimo. Itakin mo brother. Wata magpail hini mo naong di ka, hindi ta man nagsoon. Mao nga adto hangyo lain nga kanang parehan nimo naong. Lagaw na diya. Pwede ko. Kingon ani kong naong. Ingno lang ko nimo nga kwan. Di na kami lang akong igsoon ta. Sus wa ko igsoon na naong nga oy. Wala humog pa kay nako. Nakaupaw pa og igsoon pa ta di ta kaupaw parehan ako. Kung paghangyon mo, Brad, kinasing-kasing ka na ba nga mga kong kwarta kay baw kang wako'y trabaho. Una nga, salamat lang kayo sa imong pagpangasaban ako at ko. Tapulan ka manggod. Unya, ari dagan rin problema. Unya, ang kwarta ipahuam, itagay ra. Pungot sa kong barkada rin buhiyon. Una nga, ako di ko mapahuam. May bikaw niya, kay okay ra. Bay. Wala ko na habi na ko. Oo, maganda bay. Santil mo, hinuol na nung hilak maga. Lagi ko problema, bay. Dito ko sa akong isuon, Brad. Bay, iyan naman akong kasabaan. Humap akong kwarta kay inanglanong kay akong kwarta. Ha? Oo, hingin na po ko na nga. Magsikat ko nga na ko ka. Binta magsuon. Hilak, bay. Ano man diyan? Di ka, wag kang kunan niya nga igsuon ka. Oo, iya kong hinginan. Tisakita kisa iyang istorya na ko eh. Noon siguro bay. Tungod siguro sa nasimong naong magwakan ko nagigsuon kay mauwaw siguro na siya mumadto magdadaan yung kuyog ng merkado kay ultim siyang batiya sa ginunin mong uho sa pragaba may buhok. Kinuon ka ba bati kay kunaw ba? Dili kay bati. Dili kayo sus pragaba lang. Maluoy ta sa imong itsura yun pero sao man nga. Sao man yan naman di. Ay sige gila-gila kay niingon magtimos mo na akong hila ka. Di para mawagtang mo ang problema. Yan naman di, huwam di kaniyag kwarta day. Huwam di ko kwarta day kaya ako problema. Okay. Amahan ko kung sipon, friend. Still pa di mo. Hoy, paminaw ba? Oh. Dato mo kayo na siya, hindi man siya pahuwam. Oo, lagi na. Tungod sa ihang dato, iyan lang kung tamayon lang. Di may magsuon kuno. Naray, pare ba siya basambahan day? Pat din yung lumiruha. Lumiro ba? Oh, pat din eh. O saan lumiro? Swerte na siya. O saan nga lumiro? Lagi kay inangan nga. Mapalit 2 na. for 6. 2 for 6? Oh. Ya, sigurado ka lang. Mugawas na lumiro ha? Tistingi lang, di ta ka siguro. Pero bao gani nga, swerte kay base no. Ikay swertean. Salamat kay Bagi. Di na ko maglugay hapit na mga alas 2. Oh, sige, likaw-likaw na yun. Balik ako kung inkaso. Oh, wala. Ato na ko. Oh, sino ka na? Salamat kasi mas malipay pa nung kunin mo, bay. Oh, busy ko, baby. Ay, sige, magkakalutag na ako. Sige, likaw na. ko. Oh, luuya sa din taon. Bailag mo gawas, yung magkakwarta. Hindi si bay tugsok na. Naaman sa bangko ni Stambay. Ganihar man na. Ako kung duulon, di. Luli ka yung guro, doon naghipaabot. Eh, bay! Bay! Oh. May kayo nangari ka. Oh. Bago pa lang na kung di pa lang mga 2 ka oras, 3 ka oras ang imong suon dili. Ay, suna! Katulong, guwapo kayo gud programa. Uy, ito na ko igsuon. Uy, bungod sa ubog sa igsuon gud. Wa ka igsuon nga. Makay ka na. Pobre, ay. Makay ka na imong igsuon imong yan naon. Naghilak kita to diri oy nang huwam na ko 50 kay iya ay palit sudan. Ina na ko pilam ni sudan sa tag 15 mo sudan ko na kay suklian ng 35 ibagdok na kay basig may surte. Wa ko igsuon bay sultian taga sinuod nga natong naunga. Ina nang naunga wa. Ya pobre pa kayo.
Sus ni mo bay. Ako pati pati kamot ako nya. Karon. Kay suon mo na na. Pero mao dyan di matag-ang panahon ka na dagwaya, maunay nagadag swerte yung tani mo. Kay suon yun mo bisig sa. Di lagi ka mangko abi kay gwapo kang animalas ka. Kanay suona digi ko maangko na nabay. Bisag saon pa kay pati sakitas ko buot anang pati badlunguna ay. Badlungon bro. Nah basta mo Sa na. mga lugar ba sultian na kanagi bata nga grabe gid pagdahiyag oge. Unya para hubog. Wow. Wala na alam. Bay. Oy, bay. Salamat kayo, bay. Dahil balik ko, bay. Kay. Swerte kayo, bay. Oy. Mau ba? Oh. Matay nga naman. Katong imong gihatag na ko bang lumiro. Ay kag balikas sa baka ni mo igsoon kay. Purti ko nung dimalasan ni Mugnaong. Di malasag mo raw. Yes. Alay. Di malas, Tor. Kang nao nga grabe ba. Dalawa, bay. Para mo tuho ka, bay. Ang daog. Nako sa imong gihatag. Dawa, di pa. Oh, imong miron ba yo? No. Purting. Swerte kayo ng gihatag mo lumiro na ko. Perting swerte ha gini ay. Unya kini mo igsoon. Wa gi swerte kay malas kuno ka. Mao lagi. Mao bitang puti na kong hiubong sa ni. Ay pagdungdung na ko. Abi kay ko nakakita nakakwarta na ko. Ade, igsoon may gikan ako. Ay igsoon ko taon. Muna igsoon ako kung Ay grabe. pahak ingong ka. Ingong ka gani nga ngadi ka maangkon. Muna igsoon ako nga grabe kagapuhan ni Oh, igsoon. wapo mo ning kwaon. Sa kadako di ka kadawat gid ako kay puti sakitan mo. Isturan mo na ko. Di lagi. Kini mo ko igsoon. Dago na sa kini mo ko igsoon bay nga. Gwapo kayo, liwat nila to. Gwapo bay nga gibalikas ka bay. Ore, ada na ba ay. Ay, ay, ay.